Praise the Lord, hallelujah. Mayong adlaw kanatong tanan og sa tanan nga nagasubaybay niining maong channel sa Ladder to Heaven TV. Kumusta ka mong tanan og mga igsuon niining mga orasa? Aduna tay pagahisgutan karon mahitungod niining nga unsay role sa usa ka bana ngadto sa iyahang asawa, kung unsa poy role sa iyahang pagkaamahan ngadto sa iyahang mga anak. The role of a husband. Morning nini mga orasa akong gihangyo ang matag usa bisan pa man nini nagtan-aw sa atong channel nga atong ablihan ang ato ang mga salabutan o ato ang pangayoon sa Ginoo ang kaalam ug kahibalo nga atong masabtan kung sa iyahang kabubuton sa ato ang kinabuhi. Morning mga orasa kauban ako atong igsuon si Brother Alex Pelicano og si Brother Ronel Naksinto ug sa ato ang pagsugod mag-ampo ta o akong ginahangyo si Brother Ronel sa pag-ampo. Okay, mag-ampo ta. Amahan nga balaan siya nga ng Diyos sa mga resultado. Salamat Yes, sa Jesus. pagpamaayos sa mga kinabuhi. Yes, Lord. Lord. Ikaw ang Diyos na naging uban ng kanamo. Yes. Bisang pamaning takna Ginoo kadalo Diyos. Taman sa nakadungog meaning programa Ginoo kadalo Diyos. Ikaw Yes, ang Lord. Diyos Ginoo God nga magatuktok sa ilang kasing-kasing. Yes. Magahati mo magalandag sa ilang pangunahuna Ginoo God. Samtang Ginoo kadalo Diyos. Yes. Makadungog makabati ning mga mensahe Ginoo Yes, kadalo Diyos. Salamat sa imong pagkamayo. Tapos ka na mong pasalamatan, pasidunggan sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Sa makausap pa mayong adlaw kanatong tanan. Igsuon higala ato ang pagahisgutan karon. Na itulo ka butang nga angayan nato nga pagahisgutan sa usa ka amahan ug usa ka bana. No, unang-una unsay role sa usa ka bana ngadto sa iyahang panimalay. Nay gitawag igsuon nga una, leader. Nahimo siya nga leader sa usa ka panimalay. Ikaduha, nahimo siya nga protector sa iyahang pamilya, ang usa ka amahan, ug ang ikatulo, nahimo siya nga provider. Mo nang ato nang hisgutan kanang tulo ka butang karon nining mga orasa ug ang gihangyo si Brother Alex Pelicano sa paghisgot mahitong ganing unsa ang leader. Okay. May adlaw sa tanan no. Sa ato ang ato ang pagahisgutan karon isip ko sa kaamahan. Sa ako nga bahin usa man ako kaamahan. Naning kamot og ipaningkamutan ako nga mahimo kong leader sa ako ang panimalay, sa akong pamilya. Sa tibok nga akong panimalay paningkamutan ako nga mahimo kong leader kay isip usa ka kaamahan dapat pud nga mahimo kang leader. Muna siya nga ya sa to ang una-una ya sa to mga buhat kinahanglan nga mahimo tang leader sulod sa to ang panimalay o mahimo tang hari aduna man goy duha ka matang kung atong itandi ang ato ang pagkahari diya sulod sa to ang panimalay adunay duha ka matang ang pagkahari ingon nga ikaw nga amahan isip usab kahari diya sulod sa panimalay kay mao man gud ni siya literal nga nahitabo o mahitabo sulod sa panimalay ingon nga amahan kay adunay hari siya sulod sa iyahang panimalay nga daw walay magbuot niya unsa iyahang buhaton kung sa iyahang gusto mo ay matuman hari gihapon tawag ana aduna poy hari nga sa lain nga bahin mahimo siyang hari nga nasayod siya unsay gikinahanglan sa iyahang panimalay unsay dapat buhaton sa iyahang panimalay unsaon niya pagmanage ang iyahang panimalay dapat o mahibaw ta o nahibaw ang usa ka amahan bahin anang duha o asa siya anang duha nga kung ato ang masayran dapat masayod siya nga dapat siya mahimong hari sulod sa iyahang panimalay hari nga nasayod kung unsa iyang buhaton sulod sa iyahang panimalay nasayod kung unsay maayo ug dapat sulod sa iyahang pamilya mana nga sa ako nga bahin gipaningkamutan ako nga mahimo kong leader leader sa akong panimalay nga dili leader nga hawd-hawdon dili leader nga puno sa bisyo dili leader nga sa tawag ana nga dili leader nga irresponsable dapat leader nga responsable sulod sa iyang panimalay mo nga ang ako ang nakatunan bahin sa pulong sa Ginoo mga igsuon isip ko sa kaamahan mao ni siya kung ato pang basahon diya sa Efeso chapter 5 labi na diya sa mga nagtan-aw labi na diya sa mga namati nining adlaw kung usa ka kaamahan karon sulod sa imong
sulod sa imong panimalay kung nagpakaamahan ka o dapat mas magpakaamahan pa jud ka. Kay matud pa sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon Efeso chapter 5 verse 25 nga nag-ingon, mga bana, higugma ang inyong asawa ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan o gitugyan ng iyang kinabuhi alang niini. So Amen. ang pulong sa Ginoo mga igsoon nagsugo nga kung usa ka kaamahan dapat imuhang higugmaon ni imuhang asawa. Amen. Nalahi man karon kay biskay asawa ra higugmaon na pilon mahinon tong uban so nahimo ng corporate love say tawagan na no man nga dapat mahimo tang mahigugmaon sa tong asawa di lang sa tanan butang sa bisan unsa nga ato ang nga makapalipay ra sa tuwa. Amen. Kay dugang pa last ingon sa dinhi nga Efeso chapter 5 or 28 nga nag-ingon kinahanglan nga ang mga bana. So words nga kinahanglan so dapat mo ay matuman. Kinahanglan buhaton pa jud nimo. Nga nag-ingon siya kinahanglan nga ang mga bana mahigugma sa ilang asawa ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingong lawas. So kung nahigugma ka sa imong kaugalingong lawas dapat mas higugmaon pa jud nimo imuhang asawa, imuhang panimalay, imuhang pamilya. Dapat nakay sakto nga panahon sa imuhang pamilya, dili sakto nga panahon dito sa barkada, dili kay sakto nga panahon dito sa bisyo, dili kay sakto nga panahon ra nga makapalipay sa imo kundi sakto nga panahon diya sulod sa imong panimalay. Manay ingon diya sa pulong sa Ginoo nga makapadasig nga makahatag nato og kaalam nga matud pa ang bana nahigugma sa iyang asawa, nahigugma sa iyahang kaugalingon. Kung higugma nimo imong kaugalingon, higugmaon po nimo ang panimalay. Mas labing higugmaon nimo ang imong asawa ug ang imong mga anak. Ano siya nga dapat masabtan nato ang pagkamahan nga mahimo kang leader. Sa ato nga higayon at nasayod ko nga naapay mas daon pa nato o mas lain pa nato nga masabtan sa kinabuhi usab ni Brother Ronel sa iyahang pagkaamahan. Amen. Praise the Lord. Okay, salamat kayo sa gipaambit sa tuang igsuon no. Para pud sa ako at tingali, isip usa ka role sa usa ka amahan. Para nako ang role sa usa ka amahan siguro kining gitawag natog protector. Amen. Kay kita nga amahan although kanang di ba kung makita nato ang ato ang pamilya nga naay mo mudaog-daog, number 1 kita nga unang-una masakitan ta. Amen. Kaya amahan man ta dili kumbaga dili ta gusto ba nga masakitan sila munang ikaw karon nga amahan gitawag ko kag protector kung unsaon nimo sila nga mahimong madipinsaan nato sila. Amen. Kanang ato ang asawa, kanang ato ang anak kay musugod kag sa dili daghang mang dinhi sa kalibutan daghang matang mahimo nga although dili nato sila tanan mahatagan og atensyon perminti kay labi kung natay mga gipangbuhat na mga panahon nga mapakyas ta sa ato ang pagka protector isip bana, di ba? Pero wala magpasabot nga ikaw bana wala lang kay himuon para mahimong maprotektahan sila. Amen. Kay kung magisgot ta og protector, duha ka matang nga pwede atakihon sa yawa kay kita nagisgot man ta may tungod sa role sa bana og kita nga mga Kristohanon nga nakailag Dios, nakailag Ginoo. Kabahin na pud nato kung magisgot og pagprotect sa atong pamilya, protektahan po nato may tungod diya sa espirituhanong bahin. Amen. Kay ang 1 Peter chapter 5 verse 8 nga nagahisgot man pag maigmat o pag mabinantayon. Amen. Kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa nangangulog daw sa magliyon nga nangita lamang tukbunon. Amen. Di ba? Kuno sunaday tay himuon nga kita nga ba na kinahanglan protektahan nato. Asa man karon mo atake ang yawa aron kita makaprotekta. Asa siya karon mo atake diya sa atong pamilya, unsa may puy atakihon niya? Number 1 nga imo iyang atakihon kana diha sa emosyon. Amen. Mo nang protektahan nato ang emosyon sa ato panimalay. Kay usay kung dili nato maprotektahan ang atong emosyon sa panimalay, mahimong mukos ni og away. Di ba? Mudako kay matag panimalay nato bisan og anak nato na
asawa na to na lain-lain po na sila kinaiya. Amen? Amen. Unya, masukod ang atoang pagprotektar po sa atoang emosyon. Di ba? Makita na to kung muriak ba ni atong emosyon. Munang protekta na, example, na kay gisaad sa imo ang pamilya, di ba? Kita mga bana sa atong pamilya na natay gisaad sa atong asawa, sa atong anak, di ba? Na mga panahon matuman na to. Pero masugod kay sa dagang mga panahon nga mapakyas punta sa atong saad. Amen? Amen. O kung dili na to, mo yung ingon ko kanina nga dili tanan matuman na to, nga role nga protection, protector, dili tanan matuman na to ang pagprotekta sa ilaha. Kung musaad ka nila nya dili na to matuman. Kung dili na to siya matuman, mukusto siya og kanang emosyon, di ba? Nga moingon na yun, Papa, sige ra magsaad-saad niya, di man day tumanon. Di ba? Malain siya. Amen? Amen. So, may ubos, di ba? Mo nang protektahan po din nato mahitungod diya sa emosyon aron sila dili mahimong magbutang sa ilahang kasing-kasing, sa ilang pangunauna nga labi na kita mga nakaila Ginoo. Amen? Nya mas dali ra ta makatuman sa uban, nya diya sa tong pamilya dili ta makatuman. Di ba? Muna nga kinahanglan po din nato atagag pagtagad nga protektahan po din nato ang ilang mga emosyon nila. Amen? Unya ikaduha nga protektahan po nato ang atong pamilya nga mahimong dili sila mahimong malink sa pamaagi dinhi sa kalibutan. Amen? Kay diya bisan gani diya sa sulod sa panimalay usahay ma-adapt sa ato ang pamilya. Amen? Amen. Nga ikaw ba na pasagdan ng nimo nga nakakapi na day ang imuhang pamilya sa pamaagi sa kalibutan. Amen? Nakahimo na day sila og labi na mga sikat karon nga mga YouTuber, sikat karon nga mga mga personalities, di ba? Labi na mga sikat karon makita sa imong mga anak, matanawa nila ilang sundugon diya sulod sa imong panimalay. Unya ikaw karon nga bana nga nakakita, wala lang mo day kay angay himuon nga ikaw nga bana gitagaan man ka og rule nga protector. Di ba? So na kay himuon badlungon nimo nga dili maayo. Amen. Labi na kung nakaila ka Ginoo. Amen. Gawas lang kung wala ka kaila Ginoo na sagdan ra gina nimo. Di ba? Kay nga naman ikaw nga bana protektahan nimo sila nga dili sila mahimong malink sa pamaagi sa kalibutan. Amen? Kay munang ingon ang Roma chapter 12 verse 2 nga dili daw ta magpahiuyon sa pamatasan nining panahona. Di ba? Kinahanglan ipabag-o na to aron masayra na to ang pamaagi o kang kabubuton sa Ginoo. Unsay maayo, unsay dili maayo. Di ba? Ipabag-o na to sa Ginoo. Munang kinahanglan day nga kita nga ba na protektahan na to ang ilang emosyon, protektahan na to sila pamaagi sa kalibutan. Kay ang pamaagi sa kalibutan muna siya lipat-lipat sa yawa. Di ba? Muna'y akong side sa kuha nga mahitungod sa pagprotektor isip protect sa pamilya. Amen. O siguro kang Brother Joy na pud ipaambit niya mahitungod sa iyahang rule sa iyahang bana. Okay. Sa dili pa ko mo-proceed, brother, no, dugang lang ako nga ika-advise sa tanan nga kining pagka-leader o pagka-protector, no, nagkinahanglan ta nga usa ka leader diya sa atong panimalay mahimo ta nga maayo ihimplo sa ato. Amen. O diha po sa pagka-protector po nato nga isip nga amahan ngadto sa mga anak kinahanglan gina sa igsuon tungod kay ang buhat sa yawa karon is dili na mapugnan. No? Ang buhat sa dautan o diha sa kangit-kit dili na mapugnan. Kay daghan sa mga kabatan-unan karon nga na-depress tungod kay sa mga problema nga gamay ra pero ilahang ginadibdib. So ang uban gani nga mahimo na nga ang ilahang kinabuhi, ilahan ng kwaon tungod kay naa sila gibati nga depression. O niana nga mga igsuon kinahanglan nato nga naagi protection.
gikan sa mga ginikanan ug labaw sa tanan na ay protection gikan sa Ginoo. Amen. Amen. No, kay aron nga mga kabataan labi na sa ato ang mga anak dili mapariwara ug dili mabiktima kung unsay naa diri sa kalibutan. Amen. Ug sa ako po nakabahin igsuon, no, ang urol po sa usa ka bana kinahanglan po siya nga mahimong provider sa iyahang pamilya. Nganuman, tungod kay diha sa isip nga usa ka asawa kung unsa abana unsa imong pagkinahanglan sa imong panimalay, kinahanglan nimo na nga isupply, no? Kinahanglan nimo na siya nga ihatag og diha pa lang naan igsuon mahimo ta nga responsable ni ana. Mahimo tang responsable sa tanan nga atong pagabuhaton, isip nga bana or isip nga amahan. Mahimo tang responsable nga i-provide nato tanan ang ato ang gikinahanglan sa panimalay. Kung unsa may i-provide sa usa ka bana ngadto sa iyahang asawa, unsa may iyang i-provide sa ang amahan dito sa iyahang mga anak ug sa iyahang panimalay, unang-una na tulo ka butang. Unang-una diha i-provide nato ang financial nga bahin. Amen. Wala kinahanglan nga usa ka amahan, kinahanglan siya manarbaho aron nga ang iyahang mga anak na ay masuot na ay makaon. Tanan sa financial nga bahin tanan na siya igsuon, no? Sa mga material or sa kanang pagkaon, sa suot o sa kanang puloy-anan, no? O kanang tanan isip nga kita nga mahimo nga provider diha sa financial, mahimo tang responsable ni ana mga igsuon. Dapat ang mga bana mahimo nga responsable diha sa mga financial nga bahin. Dili sa iyahang kaugalingon lamang, no? Dili siya mahimong gastador sa iyahang kaugalingon. Kay nganuman, kay isip nga pamilyado na ka, isip nga usa na ka bana, ang imong hunahunahon ang pagpakaon sa pag-provide sa tanan nimo pagkinahanglan sa imong pamilya. No? Dili na ka maghunahuna sa imong kaugalingon nga kung sa imong wala imuha ng paliton, pero ang imuhang mga anak or imuhang mga panimalay kanang kulang sa ilahang mga kanang pagkinahanglan tungod kinaas imuha. So nagpapasabot nga naghuna-huna lang ka sa imong kaugalingon dili sa imong panimalay. No. O usa pa, bantayan nato igsuon nga diha po sa mga financial nga bahin, no. Una to una ang ato ang pamilya kaysa ato ang kaugalingon kay nganuman tungod kay na ay bitik sa kaaway karon nga ang financial nga bahin diha sa panimalay mahimo nang maadto sa mga dili maayo nga mga buhat, no? Imbes kay para na lang to sa mga anak, para dito sa mga pagkinahanglan sa panimalay, to ang maabot nun dito sa mga kanang dili maayo nga mga buhat. Unsa may bitik karon sa yawa, no? Kining gitawag la karon nga online nga sugal. Di ba uso ba ya karon mga online games? No, kabalo naman ta unsa na siya, no? Pero daghan sa mga tao nga nibiktima ni anak, no? Mao nay hinungdan nga magkalisod-lisod sa financial nga bahin tungod ni anak. Di ba? Kay katungod kay kanang mahimo naman nga ang igahin para dito sa pagkaon, digahin naman dito para sa sugal. Gihimo na lang kalingawan. Gihimo na lang kalingawan. Mao na nga ang pamilya karon nga na-struggle sa financial nga bahin tungod kay bitik sa yawa, mahimo na hinong away sa pamilya o sa asawa. Di ba? Mahimo na nga kanang mahimo na ba nga dili na bitaw magkauyon tungod kay nagproblema na diha sa financial nga bahin. O kita nga mga bana di ay mahimo ta nga responsable ni ana, no? Kung unsa manggaling nang naadra sa kalibutan nga gihimo karon sa kaaway sa Ginoo, kinahanglan nga kung isa ka mga Kristohanon dili magpahiuyon ni ana. Sakto tong giingon ni Brother Ronel, no, sa Roma 12 nga dili magpahiuyon ang mga Kristohanon sa mga butang nga naadra sa kalibutan. Kay nga naman, tungod kay kung magpahiuyon ang usang Kristohanon, nagay posibilidad nga ang iyahang kinabuhi bisan pag usa siya kaamahan mahimo nga walay paignan, di ba? Ug mao na nga ug unsa pa may angayan pag nato nga i-provide isip nga bana nga to sa atong panimalay, i-provide sa nato ang ikaduha panahon. Amen. Kay nga naman daghan sa mga tao karon nga mga mga panahon na nga nagka-busy na sa ilahang mga negosyo apan wala sila panahon sa ilahang pamilya. Amen. Mao na bitaw na hinungdan nga ang mga anak, no, dili nila ma-feel ang gugma sa usa ka amahan tungod kay wala pod gipabati sa amahan ang iyang gugma ngadto sa anak. Kaya nga naman, tungod kay ang iyang panahon, tuan naman ito sa iyang, nabisi naman siya. O, kung nasa negosyo, nasa trabaho.
Di ba? Mo na nga ang anak mahilayo na hinuon diha sa ginikanan, diha sa amahan. Mo na nga kita nga isip nga mga bana, no? Isip nga mga amahan sa panimalay, kinahanglan nga natay panahon diha sa ato ang pamilya. No? Panahon sa unsa pa man nga klase nga natay panahon diha sa mga pag-istorya, pagbanding-banding, di ba? Na ginahanglan na tagaan nato nagpanahon ang ato ang pamilya. Makibanding man ganito sa mga uban nga tao. Ya diha sa atong pamilya, dili na yun tao makibanding nga nakinahanglan sila ni ana. Di ba? Amen? No? Ug dili lamang sa pagbanding-banding, kundi diha usab sa Ginoo. Dala atong hatagan pod ang ato ang panahon uban sa atong pamilya diha sa Ginoo. Kay nganuman, tungod kay ingon baya si kanang si Joshua si Josue nga diha sa ingon niya sa 24 no verse verse 15 nga ang iyahang panimalay o ang tibok niyang panimalay mga lagad sa Ginoo. Oh, siya og ang iyang tibok panimalay kinahanglan yung mga lagad sa Ginoo. Mauusab na ang ato ang buhaton as nga kita nga ginikanan, as nga amahan atong dalon ang atong pamilya dito sa kamot sa Ginoo. Ato ang dalon ang atong panahon uban ang ato ang pamilya dito sa kamot sa Ginoo. Amen. No? Kung ingon pa ginto sa buhat 16:31 nga ningon sila nga ningon ang pulong sa Ginoo diri igsuon no nga saligi ang Ginoong Hesus og maluwas ka lakip ang imuang pamilya. Ang paghatag day natong panahon diha sa Ginoo uban sa ato ang pamilya igsuon makaluwas kini kanato. Og dili lamang kita kundi ang ato ang tibuok pamilya. Amen. Mao na nga tagaan ginatong panahon ang ato ang kaugalingon diha sa atong pamilya ug hatagan mo natong panahon nga isip nga bana diha sa atong pamilya ug diha pod sa ato ang Ginoo. No? Kay walay lain nato nga naghatag sa tuaw kanang hamugaway nga kinabuhi nga isip nga mga naay pamilyado, isip nga naay pamilya, walay lain makahatag hamugaway nga kinabuhi kundi ang Ginoo lamang. No? Mo nang magpaduol ta diha sa Ginoo. Ug ang ikatulo katapusan igsuon sa may i-provide nato diha sa ato ang panimalay. I-provide nato diha nga kita isip nga mga bana, i-provide nato sa ato ang asawa sa atong mga anak respeto ug pagpangga. Amen. Di ba? Kaya nga naman, tungod kay daghan karon sa mga pamilya no, nga nagkatimbulaag, nagawata-wakatak ang mga pamilya, mga anak nagka-asa-asa na tungod kay walay pagrespeto sa usag usa, walay pagpangga sa mga anak. Mao na nga nagkatimbulaag sila, no? Kuna kita nga isip nga mga Kristohanon nga amahan, kinahanglan ta nga ihatag natong respeto sa ato ang sa atong asawa o sa ato ang mga anak. Dili nato kaminusan ba? Kung unsay kakulangon sa atong asawa, dili nato kaminusan, no? Kung unsay kakulangon sa atong mga anak, dili nato kaminusan. Tungod kay diha palandaan, mahimo na tang masipyat nga anak, no? Mahimo nato na dili nato na mahatag diha sa ato ang panimalay. Kay ngano man tungod kay dili ang respeto manggod is nagkuan manggod ni siya sa kanang naghatag manggod ni sa ato ang respeto manggod ta naghatag ni sa ato ang gugma. Kay kung wala ang gugma, wala gid respeto. Mayo kung respetuhon kita sa atong mga anak. Oh, mahimo po tang respetuhon po sa atong mga anak. Di ba? Ginahanglan ang respeto, no? Kay ngano man, tungod kay importante kini aron nga matunhay ang ato ang pamilya. Uban sa atong mga anak mo na natay mga pagpangga kung naman gani mga panahon ni makalatos ta sa ato ang mga anak, normal ra gina sa igsuon tungod kay ambot pasabot lang ana nga gipangga natong ato ang pamilya. O dili ko nato himuon nga kanang abusaran lang pud kina ba koy mga kanang sana balaod karon nga makit-an ka picturean ka makamerahan ka nga imong gidapatan imong anak, no? Nabaya na niya kisa may makuan, no? Kisa may madasan anak kita ra gihapon, no? Mo na nga diha pa lang sa respeto uban sa pagpangga na diha ang gugma. Gugma nga dili tawhanon kun dili gugma nga Dios nun. Di ba? Kiningon ba ang episo sa ingon ni Brother Alex nga diya sa episo 5:28-29, no? Sa tong Brother Alex, no? Nakasulat diha sa episo 28 ugatod sa 29. Naging seleksyon, kinahanglan nga ang mga bana mahigugma
sa ilang asawa ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingong lawas. Ang bana nga nahigugma sa iyang asawa nahigugma sa iyang kaugalingon. Walay tao nga nasilag sa kaugalingon niyang lawas. Amen. Pakano ni hinuon niya kini og panggaon sama sa gibuhat ni Kristo sa simbahan. Sama sa gibuhat ni Kristo sa simbahan. Amen. Ang pagrespeto uban sa pagpangga naagid ang gugma diha ni Kristo. Amen. Mo na nga dili nato di ta angayan no nga kanabitong mahimo ta nga mapahitason tungod kay kita bitoy hari sa panimalay kinahanglan nga kita may maghari-hari. Oh, kita may magbuot. Dili ra wala tay kuan ana kanang respeto ni ana sa ato ang kaubanan sa ato ang panimalay. No, kay giusa naman ta diha ni Kristo. No, uban sa ato ang panimalay. Unya unsa poy kahuyang sa ato ang mga anak ug sa ato ang mga asawa, dili pud ta pwede nga kanabitong ato na silang kamino sa ato ng ilhon. No? Ingon ba ang pulong sa Ginoo diha sa Pedro, unang Pedro 3:7, no? Kung unsay mga kaluyahon, kahuyang sa ato ang mga sa atong asawa, dili nato na angayan nga kanang ato sa ilhon kay kano man ang matag usa nato na maputay kahuyang. No? No? Kung namanggoy panahon mga kanabitong brother nga namanggoy asawa gud nga kanang masuko na lang ang bana tungod kay kanang sige ga order bitaw para sila kuan bitaw nang sa financial nga bahin bitaw no mahimo na nga kanang si tawag malus sa budget tungod kay giuna man ang kanang kuan pero sige lang kay ngano man tungod kay kanang kahuyang man na sa asawa o kinahanglan nato natong ilhon na siya no ingon ang pulong sa Ginoo sa unang Pedro 3:7 ingon siya kamo usab nga mga bana ilha ang kahuyang sa inyong mga asawa og hatagi sila sa angay nga pagtagad kay sila sama kaninyo. But pasabot nga kung unsay kahuyang sa atong asawa, naapod pud tay kahuyang. Kay sama ra man ta, di ba? No? Nakadawat man sa gasa sa Dios ang nga mao ang kinabuhi buhata kini aron walay makababag sa inyong mga pag-ampo. Amen. Mao na nga kinahanglan nato nga respetuhon, panggaon kung unsay may kahuyang sa atong asawa, na kinahanglan nato na siya ilhon. No kay ilhon nato na nga kita pod na putay kahuyang no nga dili nato kana bitong maghari-hari ta nga isip nga mga amahan ug bana mo na nga sa diha palandaan no mapakita nato ang gugma ni Kristo diha sa ato ang panimalay. Amen. Mo na maghari pod ang gugma ni Kristo diha pod sa ato ang panimalay. Mara kung mag-isgo to respeto gradually, di ba? Na mga panahon magplano ang pamilya usahay medyo pwera ang asawa kaya yung bana mo nagplano ra Wala, di ba? Asa naman karoon ng pagrespeto, di ba? Wala ang pagrespeto. Wala ang respeto kay isa ra man ang nagplano. Dapat buot man kung dapat kung magrespeto tanan gid sila nakaplano. Ano mo agad ba mag-share ba? Sama sa imong giingon dinhi na nag-order niya wala kakabalo. Dapat bitaw. Nakaplano siya, nakabalo po ka. Para hapsay ang tanan. Ang pagsinabtanay na agya ning suon. Amen. Respeto, pagpangga, pagsinabtanay na agi na siya isip ka kita. Wala ko'y mahitabo nga respeto igsoon kung ang usa ka amahan nga dili siya mahimong leader, walay mahitabo nga respeto kung usa ka amahan wala siya nahimong leader kay magunahuna man to sa sayahang kaugalingon karon nga kalipay. Dili mahitabo ang respeto mo na nga importante gyud nga mahimutang leader, mahimutang provider, mahimutang protector. Kung mahimutang nga responsable niya na isip nga mga amahan. Amen. Wala nga salamat kayo sa kahigayunan nga gihatag sa Ginoo dinhi mga orasa igsuon ug naghinaot ko nga sa amo nga gamay nga panahon nga atong gihisgutan mahitungod sa role sa usa ka bana naghinaot mi nga naamoy nasabtan. Amen. Muna nga salamat sa Ginoo sa kahigayunan o sa makausap pa ako dahil si Brother Joy Galiga uban sa akong mga kaubanan atong mga igsuon si Brother Alex Pilicano, si Brother Ronel Laksinto o kami nagapasalamat kayo diha sa Ginoo sa kahigayunan nga iyang gihatag kanato. Muna nga kanang sa ato ang pagtapos akong gihangyo ang natagusan nga atong iduko ang atong mga ulo ug atong ipiyo ang atong mga mata ug bag-ambot ha. Hallelujah, Jesus. Kanimo Dios nga labing balaan, Lord. Salamat Ginoo sa kahigayunan ihatag namo Ginoo Dios
Salamat sa kalampusan o kadaugan, Lord, nga imong gitugot ini mga orasan, Lord God, nga diin Ginoong Dios nga nakaambit kami, Lord God, sa imong mga pulong o among nasayran, Lord God, nga kung unsa gid ay Ginoong Dios role sa usa ka bana ngadto sa iyang asawa, Lord God. Ug salamat Amahan nga ikaw Dios Ginoo nga padayon, Lord God, nga magapamuhat o magapanalangin kanamo, Lord God, nga amo Ginoong Dios nga mahatag, Lord God, kung sa mga pagkinahanglan sa among panimalay, Ginoong Dios. Ug salamat, Lord God, nga ikaw Dios Ginoo nga padayon usab mga panalangin bisan mamanod God sa mga katawhan nimo, Lord God, ug sa tanan Ginoong Dios nga nagatanaw nimong channel Ladder to Heaven TV, Ginoong Dios, Lord, ang tanan nga nakakita niini nga mong channel, Lord, ikaw Dios usab, Lord, nga magapamuhat o magapanalangin, Ginoo. Salamat, Lord God, sa kaalam mo kahibalo nga padayon nimo, Lord God, nga ginabuko kanamo, Lord God. Salamat Ginoo sa tanan, tapos ngayon ka, Lord God, nga pasalamatan ug pasidunggan sa pangalan ni Ginoong Hesus nga among Dios ug among bugtong manuluwas. Amen. Amen.